Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa kabatanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babae, ug miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagbati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos kag manganak og lalaki ug nganlan mo siya Hesus. Mahimos ang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa magkaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayon matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ng iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Ningon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, adlaw karon nga Huwebes o ginahimong adlaw, piyesta karon Disyembre 12 sa mahal nga Birhen Maria diha sa iyang titulo, Birhen sa Guadalupe. Kini ang ulagway sa Birhen sa Guadalupe sa Mexico o sa Mexico. Lahi po tong Birhen sa Guadalupe sa Extremadura sa Espanya. Kanang patron sa Lobo, itumon man nga Birhen sa Guadalupe kana de Extremadura. Kanang sa Buoy, mao ni niya. Sa Buoy. Pista karon sa lungsod sa Sibilia o sa Birhen sa Guadalupe o kini sa lungsod, parokya sa Buoy sa Tagbilaran. Ang dili na nako iyatat ang kasaysayan sa Birhen sa Guadalupe kay kasagaran kailan naman taniana. Unya naa po na sa Google makita ninyo. Ipakita siya ni Juan Diego dito sa Mexico. Pamalandungan nato ang Ebanghelyo karon. Ari kita mamalandong sa pulong sa Anghel Gabriel. Paglipay, hail, full of grace. Puno ka sa grasya. Ato man ang gibalik-balik, Hail Mary, full of grace. Nindot ba yan na? Kana bitaw mag-amput ang rosaryo, ako mismo, pag yung bitaw na to, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Isa kayon tagamtamo, no? Puno sa grasya. Matandog ko ang puno sa grasya kay makayon ko grabe ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo sa mahal nga Birhen sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Mao man hagit na turong panahon na kita mga Katoliko Kristiyano. Gamay ra ato pamalandong karon pero lawom ni pamalandong ta kita mga Kristohanon karon. Asa man ta dapita sa atong kinabuhi? Parehas ba kita sa Birhen nga puno sa grasya or puno sa disgrasya? Kung sa magkano itong kinabuhi, ako nga pare, kamo, nakatawhan sa Diyos, kung sa magkahaang atong kinabuhi karon, puno ba sa grasya? Or simba ko puno ba sa disgrasya? Mao kini akong giwali, panahon pagmisa, naho, sa Carmel Academy Faculty and Staff and Students, ato may aging Lunes, sa solemnidad usab, sa mahal nga Birhen, dila Immaculada Concepcion. Kunya, kining duha mo atong pilian sa kinabuhi. Kay naaraman dining dapita mapili ang duha ka estado nato sa kinabuhi. Either we are full of grace or we are in the state of disgrace. Either we are in the state of grace or in the state of disgrace. So usisaha inyong kaugalingon atong kaugalingon karon. Og di ka mo kumpisan pina nagkatuig, naghanag kag mga sa, naghanag kag kontra, full of grace magkakaana. O di ka mutuman sa imong mga obligasyon, tikasan ka sa imong silingan, tikasan ka sa opisina,
mangawat ka o mga butang nga dili imo, dili ato, kayong magkakang full of grace ka or naka in the state of disgrace. Importante nga musundog kita sa mahal nga Birhen Maria. Full of grace. Dili full of disgrace. Mary is always in the state of grace. Kita unta po, usahay lang sa itong kinabuhi tungkol sa masubrahan at itong magkasasala o pagkabadlungon. Dili ta in the state of grace, but in the state of disgrace. Wata sa estado sa grasya, but atong kinabuhi kanunay disgrasya. Mga liyat ang atong kinabuhi unta na kanunay sa grasya. Viva, mahal nga Birhen Inahan, Birhen sa Guadalupe. Happy Fiesta, mga igsoon.